July 15, 2026. Isa ka aksidente nga pagkababag ko sa dagan sa akong kinabuhi. Usa day ko ka clavicle bone fracture survival. So grabe nga struggle. Akong na-experience gikan pagka-aksidente hantod sa ospital, hantod nga kita nakauli diri sa atong panimalay. So after 1 month sukad ta nga hitabo so mao na atong itsura no. So makita niyo sa right left side sa kuang bukton mao kana ang injury nga akong nahilaguman. Para update. So mauna ni atong update ron ug atong hitsura. Layo na kayo, portako na kayo ug kalahian. So, bisan pa man ni ana sa mga panghitabo nga niabot sa akong ginabuhi. Still hoping maka-recovery ug dali aron makabalik sa normal nga pagpanginabuhi diri sa kalibutan. Sa makita ninyo no kanang naa sa wala nga bahin gitabon og panyo mao kana ang usa ka injury o balik nga bahin sa atong lawas, clavicle bone fracture or gitawag nga collarbone fracture nga bahin sa akong lawas. Pero mapasalamat to lang gyapon